So, maayong buntag mga kaigsunan. Malipayon ba mo nining adlaw igpapahulay? Murag hinay, murag kusog diri sa pikas kay wala. Malipayon mo karon? Yes, praise God no kay ako pod malipayon pod nining adlaw igpapahulay. Ug before ko magsugod no, salamat guys sa mga batan-on nag-offer sa message of songs nga nindot kay haom ra pod sa atong mensahe karon. Og thank you pod sa opportunity nga gihatag maka-message sa inyo ha karon. So alang sa pagsugod no, gihangyon ako ang tanan to please close your eyes og imagine na ata sa langit. Na wala man mo nag-close sa inyong eyes oy, di ko mag so dapat tanan gyud mag-close sa ilang eyes. Sige. Palihog ko, close your eyes and imagine nga naata sa langit. Og dito sa langit, grabe kanindot, puno sa mga nagsidlak nga naga-color nga green nga mao mga kahoy, mga katanuman, mga bulak, og labaw sa tanan nagasidlak ang atong buhi nga Dios. Og si Jesus Christ naa sa tunga, nakigistorya, nalipay, nakihinabi sa atong tanan. Og kita naata didto nagatubang kay Jesus Christ. Dili lang kita, kung dili kauban sa tong pamilya, sa tong ginikanan, sa tong igsoon, sa tong ati kuya, lolo or lola. Dili lang atong pamilya, kung dili atong mga silingan, atong paryente og tanang tao sa tibuok kalibutan. Og batia nga ana nga time gusto ka makigistorya sa Dios, gusto ka nga imo siyang simbahon ni ana nga taknaa. So nindot kay pamation mga kaigsunan no nga naata sa langit kauban ang atong Ginoo. Og dili lang kita mismo sa atong kaugalingon kundi makita nato ang mga tawo nga atong kaila or dili kaila nga nakiguban kanato kauban sa atong Ginoo. So you may now open your eyes. So unsay inyong gibati nga naa mo sa langit? Ha? Nalipay mo wala? So lipay kay tanong nga didto sa langit kauban nato ang Ginoo. Wala nay problema, wala nay kasakit. Pero kung atong tanawon, wala pata sa langit. Kay asa man ta karon? Napatay din niya sa yuta nga puno sa mga kasakit, puno sa mga problema. Og nindot pod kay didto atong makauban ang atong mga pamilya. Pero kay wala pamanta sa langit, napamanta din niya sa yuta, ug mao kini ang atong angay nga pamalandungan. So karon day no, kay napamanta sa yuta, kinsa man or do you have someone whom you consider your home right now? Or kinsa man day ang atong i-consider nga panimalay or puloy na sa atong puloy-anan karon. So atong i-define do unsay kalainan sa home og sa house. Kung mingon tag house, ang kanang house is mo nang tinukod nga building, kanang pader nga simento, mga tabla or kahoy or kawayan or ang sin nga ang sin naay atop nga sin or nipa or unsa pa nga so mo na siya ang house. Pero kung moingon tag home, kinsa man ang naasulod sa house, kinsa man ang naasulod sa atong panimalay. So sa mo ano, sa mong pamilya is, ang nasa mong home is ako, si mama, si papa. So wala akong manghod kay tuaman sa Davao. So tulo rin yung makita sa picture pero upat gid mi sa among family. Pero sakit man pamalandongon no nga, sa times nga ang usa sa miyembro sa atong pamilya is mawala or mamatay or mahanaw, makaingon na gid tag bation ta nga dili naman siguro ni akong Pinoy-anan. So sakit man siya pero mingon ko sa inyo mga kaigsunan is blessed ta kay dili lang ang atong pamilya, atong higala or atong barkada, kung dili na po tayo mga kaigsunan sulod sa iglesia nga atong matawag nga atong puloy-anan. Og dili lang na mga kaigsunan, mas blessed ta and wonderful ang atong pamati kay adunay mas nahigugma og nag-isip ka nato as panimalay. We are God's home or kita matag usa ka nato, you are God's home. Nalipay man ang mga kaigsunan? So lipay kay tanong akit na tagsa-tagsa day ka nato gifeel atong bation nga ang Dios nagpuyo dinhi ka nato sa muna nga kung na may mga problema or mga kasakit nga moabot sa atong kinabuhi atong hinumduman, we are God's home. So dili ta angay mabalaka or magpadayon nga masubo because we are God's home. Mawala man ang isa sa atong pamilya or kita man ang mawala pero nagpabilin gihapon ang Dios nagapuyo sa atoa. So alang sa atong pagsugod, gihangyon ako ang tanan sa pagpandukol. Let us pray.
most wonderful and gracious, loving Lord, nga nakasakitasan sa langit Ginoo, ining adlaw ipapahulay. Tabangi kami Ginoo, nga among masentro, among kasing-kasing sa pagpaminaw sa imong pulong. Tanggala tanang mga babag, mga kalibutanong butang Ginoo, nga makapawala sa among focus dinha, kung dili, magapaminaw kami sa imong pulong. O samtang kami magapaminaw o Diyos, na ikaw magabubos sa imong balang spirito, magakunsad sa matagas isa ka namo. Tagi kami Ginoo sa imuhang kaabundansya sa panalangin nga masabtan namo imong mga pulong ug tanaw Dios amo kang pilion dawaton kanamo sa tagsa-tagsa ka kinabuhi isip among Dios magbubuhat ug ang among manuluwas sa ilwa kami sa buhat sa pulong sa nahon kining tanan among giampo gipasalamatan sa ngalan ug gahom ni Jesus Christ among personal manuluwas. Amen. So mga kaigsunan no, dalon ta mo sa usa ka way back 2,500 years ago. Kini siya the greatest kingdom of Babylon. So kabalo naman kitang tanan nga grabe ka famous o grabe ka powerful ang kingdom of Babylon. Og usa ka adlaw si King Nebuchadnezzar gusto siya nga mas mo-expand or gusto siya nga mas mudako pagid ang iyahang kingdom. So mo na nga nagsugo siya sa iyang mga kasundaluhan nga pag-conquer og lain nga lugar. So gi-conquer nila ang syudad sa Jerusalem. Og tanang mga mga piniriso, mga nabihag nila nga mga katawhan sa Jerusalem, ilang gidala didto sa Babylon. And then nagsugo si King Nebuchadnezzar sa iyang mga kasundaluhan nga pagpili og mga batan-on nga mga isog, mga kusgan, mga talentado, mga bright, mga utukan, tanang mga batan-on nga inyuhang na priso gikan sa Jerusalem og i-train sila para mahimong akong future nga sulugoon. Og tagaan ta mo 3 years para ma-train sila kay himuon nako nga akong kaugalingong sulugoon. Ug mao po na sa atuang panahon karon no, kung sa ato pa nga time gitrain ta sa atong eskwelahan, gitrain ta sa atong pagpanarbaho. So nay teacher nga nagtrain sa ato or nagtudlo og sa atong pagpanarbaho nay mga head nga nagtabang sa ato. So mao po na sa time ni King Nebuchadnezzar nagpili siya mga tawo nga mo train para nga ang mga batanon mas mulambo para sa iyahang pagtrabaho. And then ang kanindot po na makaigsunan kay dili basta-basta ang lugar nga mag-train sila. Dito sila, ang mga kabatanunan nga gipili ni King Nebuchadnezzar, dito gyud sila sulod sa palasyo mag-train. So nindot kayo no kay kung naa sila kinahanglan or unsa may ilang kakulang sa mga ekwipo, dali ra ma-acquire kay naman abundant man kay naaman dito sa palasyo sama pod sa sa school kung gina-train ta dali ra ta ma-improve kay naman ang mga equipment nga atong gikinahanglan. Og kung inyong tanawon, ang adunay upat ka mga batanon nga gipili ang hari para mo serve sa iyaha. Kini si Daniel og iyahang mga kaubanan sila Hananiah, Mishael og Azariah. Og kung mayon mo, nindot kayo paminawon kay sa palasyo mag-train. So kung inyo makita no sa palasyo mo ni siya ang abunda kay nindot kayo ang palasyo ni ang pagkaon nga gina-serve sa ila Daniel og sa iyang friends og sa tanang mga batanon nga nag-train is gikan sa lamisa sa hari. So kung sa ato pa ng panahon karon no kung madutag mga hotel, mga restaurant, mga luxurious or mga pangdato gyud kayo nga pagkaon nga bungga kay mga karne, ang mga ilimnon, ang mga dessert nga kung imuha ng tilawan og kanuna nimo dili na ka maka-focus kay nagrabe na imong ka busog. So diri na nagproblema sila Daniel ug sa iyang friends. They thought nga kung mukaon sila ani nga mga prepare gikan sa lamisa sa hari, dili sila maka-focus kay gusto sila nga mag-excel sa ilang training. So dili sila musugot nga ma-defile or mahugawan sila ani nga mga pagkaon. So mo na kay di man sila gusto nga mo kaon ato, nagadto sila sa officer in charge sa nag-serve sa food sa tables hari nga Lord, kanang sir, pwede ba nga ang imong i-serve sa amo nga food is simple, ordinaryo ra gyud nga mga healthy nga pagkaon og tubig ra gyud ang among imnon. So sama sa atong panan karon nga mga simple nga kanang pangpobre gid bitaw nga kanunon unsa may pagkaon sa mga pobre, di ba? Mga ganas, mga gulay, mga prutas og tubig ra nga inom. Sumura na gusto ni Daniel og sa iyang friends nga mga healthy ra gyud nga mga pagkaon ang i-serve sa ilaha. Pero nabalaka ang officer in charge, bongga kayo, dato kayo ang atong hari. Nga naman nga tagaan mo pang pobre nga pagkaon. Kung pwede man nga bongga. Pero ana si basig mawada na siya pabor sa hari kung magsakit sila Daniel og sa iyang friends. Pero nag-challenge si Daniel, i-challenge, tagaimig challenge, 10 days nga trial.
among ipakita sa imo unsa kanindot kung simple ug ordinary ra ug healthy ra nga pagkaon ang iserve sa amo ag nisugot ang officer in charge. So nilabay ang mga pila kadlaw no sa 10 days nga trial or challenge nga gihatag sa ilahan. Nakita gyud sa officers in charge nga wow, grabe kanindot, grabe kabungga kay 10 times mas healthier pa si Daniel og iyang friends kaysa sa mga tanang kabatanunan sa tibok kingdom nga nag-train kauban ni Raa. So mo na nga nagpadayon nga healthy ra gyud ang giserve sa ilahang nga pagkaon. And then iabot na ang time nga i-test na sila Daniel og sa iyang friends kung mapasar ba sa hari sama pod sa ato noon nagatake tag exam kung para tan-awon kung makapasar ba gid ta. So pag take sa exam sa hari nga to silang Daniel, mas amazing kayo kay nakita sa hari nga sakto gid nga 10 times nga healthier og ni-improve, I mean, nag-excel sila Daniel og iyahang friends. Sa atong panahon pa karon kung na top 1, first honor or champion, mas labaw pa sa time sa inana nga mga score. Kay nga naman, 10 times napulo kapilo nga mas better og mas healthier sila Daniel og sa iyahang friends. So atong putlo ng story mga kaigsunan no. Kung gusto ta nga sama nila Daniel og sa iyang friends nga 10 times healthier, dapat atong hunahunahon nga ang atong kagalingon is dapat mga simple o ordinary, mga healthy nga food ra ang atong kanon. Kay para nga kung unsa man ang mga gusto ta nga mag-excel sa tanang aspeto sa Manila nga physically fit, mentally, socially, and spiritually, 100% nga healthier gyud sila nga walay sakit, walay buling, walay mga depekto or problema sa ilang lawas. So karon, unsa di ay ang original nga pagkaon ang gidisenyo sa Dios para sa tao. So naday gidisenyo ang Dios nga atong pagakanon nga kung pwede raman nga kung unsa itong gusto kanon na to na tanan wala tay gi pili pero gitambagan ta sa Biblia makaigsunan ingon sa Genesis chapter 1 verse 29 og miingon ang Dios tan-awa gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi ug sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi aron alang kaninyo kini inyong mahimong lanon. So ang ato ding ang original nga gidisenyo nga pagkaon sa Dios sa unang sa panahon pa lang sa atong unang ginikanan is tanang mga binhi, tanang kahoy nga may bunga, tanan nga mga healthy ra gid mga nga naa sa tanaman sa inin ug unsa man nga mga pagkaon. So man siya no mga grains, mga rice, mga bugas nga humay, mga mais, mga oats, kanatanan mo na gitugot sa Dios nga atong kanon. And then, mga prutas, tanang klase-klase sa prutas nga na makita nato mao na siyang kanon. And then, sa tanang mga gulay, mga vegetables, maura na gialaw, gitugot sa Dios nga atong pagakanon. And then, sa mga seeds, mga nuts, di ba, mga kasoy, mga mani, mga chia seeds, kanatanan, maura na gitugot sa Dios nga pagakanon. Ug ang atong imnon is pure water lang yun. Walay sagol nga mga chemical. Pero kasayad na magitano, human nakasala si Adan og Eva. Unsa ang gidugang sa Dios sa ilang pagkaon. So tungod kay nakasayad na magitano nga si atong unang ginikanan is nakasala gid sa atong buhi nga Dios. So unsa man ang dugang nga punishment sa atong buhi nga Dios. Ingon pa sa Genesis chapter 3 verse 18, kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kadyapa og magakaon ka sa mga hilamon sa kabatagan. So kay nakasala man sila Adan og Eva, napapahawa sila sa Eden. So karon apil sa atong panahon karon kita mismo magtanom kung gusto ta mabuhi, kita magtanom kung gusto ta makakaon og dili lang na makaigsunan ang punishment kundi ang mga tanom nato karon is nanay mga tunok nanay mga makahilo. So kung makaingon ta sa una sila Adan og Eva pwede ra gid magpatiil pero karon dili na gyud pwede kay nganuman bisag mga sagbot, mga bulak, mga kahoy na anay mga tunok. Kung inyo makita bisag kani nga kahoy na ay tunok, bisan kanang makita na to nga lemon no, healthy man gid na pero na ay tunok because this is the punishment God given to us kay nisupak ta sa iyahang sugo. So nunay kalisod no kay kita pag yun maghagog tanom napag yung mga tunok ang atong ang atong mga pagkaon dinhi sa atoa. So may pagtagad ba ang Dios sa atong physical nga panglawas? So ngano man ding magmatter kung natay mayong panglawas nga pwede raman nga nagsakit ta, natay depekto, natay mga gibati sa atong lawas no?
ingon pa sa 3 John chapter 2 verse 1, hinigugma ginaampo ko nga magauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas maingon nga nagauswag ang imuhang kalag. So nindot kay makaigsunano nga nindot kay paminawon ba nga ang Dios mismo nagampo nga natay maayong panglawas. Nalipay man na makaigsunan? Na murag wa man siguro mo nalipay ani nga giampo sa Ginoo nga natay maayong panglawas. Ang Ginoo gani nagampo nga natay panglawas. Kita po dapat mismo sa atong kagalingon atong paningkamutan nga naa pod tay maayong panglawas para nga magauswag pod ang atong espirituhanong mga kalag mga kaigsunan nga makaserbisyo ta, makapaminaw tagtarong sa pulong sa Dios. So nganong importante man sa Dios ang atong maayong panglawas. So ngano man day nga importante nga maayo ang atong lawas nga wala man ay kalabutan sa atong kaluwasan. Pero ingon pa sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20, kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas mawang templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. So kay karon no naaman mo dinhiya nakasayod na mo nga ang atong lawas is unsa atong lawas? Unsa? Hinay man kayo unsa atong lawas? Ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. So ang sama sa Jesus Christ, ang balang espiritu nagpuyo sa iyang lawas. Ang Ginoo nagpuyo sa iya. Kita pod sa atong kaugalingon tagsa-tagsa kanato ang atong lawas is templo ngadto sa balaang nga Dios. So man nga dili na to hugawan ang atong lawas kay ang Dios nagpuyo sa atong lawas. Kay pinalit kamo sa usa ka bili, busa himayaon ninyo ang inyong Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iyas sa Dios. So nindot kay makaigsunan no kay dili kitay tagya sa atong kinabuhi. So dili kita mabalaka nga magsakit ta, mamatay ta, kung kanusa ba ta kuhaon sa Ginoo nga naman dili kitay tagya sa atong lawas. Hinulaman ra ni nato sa atong Ginoo kay iya hatang giluwas pinaagi sa iyahang precious blood. Kita na nga luwas ug mao na nga atong hinumduman nga ang Dios tagya sa atong hinulamang kinabuhi. Ug mao nay gusto ni Jesus nga anaa kitay hingpit nga panglawas og kalipay. So kung inyo makita sa first picture kana nasa taas, muna'y gusto ni Jesus Christ sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan nga perfect, healthy, walay mga sakit. Pero kung kita mismo sa atong kagalingon dili ta mosunod sa gusto sa Dios, morning pangkadua kanang sa ubos na picture mo nay mahitabo sa atoa. Puno sa sakit, hingmalatyon di pud ko mingon nga nagkirig-kirig kay wala pa mampod noon. Basta kay grabe nga malala nga mga sakit ang atong maangkon kung dili ta mosunod sa gusto sa Dios. So man nga karon paning kay nakasayad naman ta paning kamutan nato nga gusto sa Dios nga natay makabaton tag kalipay pinagi sa maayong panglawas. So man nga ayuhon po nato atong panglawas para dili lang kita ang malipayon, mas malipayon pod magtanaw ang Ginoo sa atoa. So unsa ang maayo nga prinsipyo sa Biblia para sa himsog nga pagkinabuhi. So nindot kay makaigsunan kay gi-emphasize gid niya prinsipyo sa Biblia. Prinsipyo means dili mausab. So nindot kay bisa kung unsang gitambag sa ato sa Biblia dili na mawala, dili mausab ug dili mahanaw. Mawala na lang tang tanan diri sa kalibutan mga kaigsunan pero ang tambag sa Biblia nagpabilin gihapon na og dili mawala. So gitambag dira sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Busa kung mangaon kamo, kun mga inom, kun bisan unsang inyong pagabuhaton, buhatan ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. So nindot kay makaigsunan no kay kung unsay atong buhaton, atong una nga hinumduman ang Ginoo. So kung mag-inom ta kibalig soft drinks, adi na ako mag-mention sa brand, basta mag-inom tag soft drinks or juice, ana na to, maka himaya ba ni sa atong Ginoo? Maayo ba ka ni sa akong panglawas? Dili baka kung magsakit ani or sa atong pagpanarbaho, dili baka ta makalapas sa sugo sa Dios. Ato kung bisag unsay atong buhaton, atong unahon sa pagunahon na ang atong Ginoo. Ikaduha ra ta mga kaigsunan kay atong makita kung maayo ba ni para sa atong panglawas o dili. So angay ba sa usa ka Kristiyano ang paggamit og ilimnong anaay alcohol? So kinsa man dinhi nakatesting na nga mag-inom og alcohol or nakatesting na nga mag-inom-ino. Sakto nga term. Nakatesting na nga mag-inom. Patasang kamot. Ako ra? Ha? Kana nakatilaw. Pinadila na ko na ba? O, ba na kay tilaw ro man ang ingon. O, kinsay nakatilaw dira? Wala?
Very good. So may kay no kay murag wala pa mo katisting pero kasayod ko nagpahipi ra mo dira pero nakatisting na mo ani no. So ingon pa din hiya sa Proverbs 20 verse 1, ang bino mao'y usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan ug bisan kinsa nga masayop tungod nini dili manggialamon. Kinsa na nakakita sa inyo og tao nga buang-buang? Wala pa mo kitang tao nga buang-buang? Pag sure ba? Kinsa na may tao nakakita og palahubog? Murag gamay ra lagi di mo. Murag kita magid siguro tanan nakakita no. So unsay niya as na observe sa tao nga palahubog? Nabuang na gid mura nag buang-buang tan awon og mo nay dili maayo. Mo nay gitambag sa ato nga kung mag sugotag or mo apil taning mag-inom og mga ilimnon nga makahubog mura tag buang-buang tan-awon og dili ni maayo para sa atong panglawas ug labaw sa tanan dili ni maayo kay makatamay ta og ubang tawo nga inosente kasayod ba mo makaigsunan nga naay mga cases nga bisan todo inom ra siya pero nakapatay siya og inosente nga tawo. Ganahan mo inana ang mahitabo sa inyo? Di ba? Kay di ba kung mag-inom ka ang unang nimo buhaton kay magkuan pa ka, mag-ana-ana pa imong mata, murag unsa na siya, mag-ana-ana pa ka, murag duyan pa imong kaugalingon. Unya paghuman kay magstorya na din kag wala diri, wala didto. Unya paghuman kay manghuan na din ka gamit, imo na din patyon na din imo imong mga kauban sa ka inom. So ganan mo ana? No, pangit kay tanaw no, mas labong dili maayo sa atong mayong panglawas kay muratag buang og manay gingon sa Dios nga dili na to ni dili ta mo inom kay kini makatamay sa mga inosente nga tao. Dili ta gusto ana, dili na to ni so layan. So ma-excuse man gid ang tao no, gamay ra bitaw kayong imnon, pero in terms nga gamay ra pareha ra gihapon na nga limnon. Mga dayon sila nga si Jesus gani sa iyang panahon ang tubig gihimo man niya nga wine. Pero mayon ko sa inyo makaigsunan, ang wine nga gihimo ni Jesus Christ is kanang pure grape wine which is 100% natural gikan sa kinaiyahan. Kini nasa ubos nga picture mo na siya ang example sa atong panahon pa siguro karon no. Mo na siya ang mga grape wine or juice nga gihimo sa atong Ginoo nga tubig yang gihimo nga wine. Kadto siya nga wine is dili makahubog kun dili murag gihapon og tubig og pero nana siya isagol which is fruits mga kaigsunan nga maayo sa atong panglawas. Pero sa atong panahon karon kay lahi naman kanang nasa taas kanang pinakauna mao gyud ay paborito sa atong mga unsa ba tawag sa atong mga friends. Dito may friends sa atong mga higala og labaw sa tanan sa atong papa. Mo na ilang gusto kayo nga lami kay bitaw na nga pwede bitaw biyan kay dili na maayo kay bisag sa imong panglawas dili maayo dili pod maayo sa pamilya kay makaguba og pamilya. So man nga karon kay nakasayad naman ta kung atong papa gani palahubog tambagin na ninyo og dili madalag tambag sumbago na to sa action naman dili man tinud-on. Inani mahitabo sa imo pa kung moinom pa kag bino mahubog ka sa akong kinumo mawad-an ka ginhawa. Dili ako maghawa dili kitay makawala silang ginhawa kun dili kining ilimnon nga makahubog. So man no nga gitambagan nata sa Ginoo nga dili maayo ang ilimnon nga makahubog kay dili lang na makahatag sa tog sakit kun dili makapatay pagid sa ato. Unsa pagyod ang mga ilimnon nga dili gitugot sa Dios nga atong pagkakanon unsa man okay katong hiligan na unsa ni nakusog kay mo motubag dira no kay murag inyo ha giding talent. So mo na nga giingon sa Dios nga kinipod nga kinipod ang kape dili pod ni maayo sa atong panglawas kay nganuman kining kape adunay drugs, nice drugs nga sulod. Pag mayon ganitag drugs makabuhi makapatay. Ang drugs makabuhi makapatay. Kamo nagingon ha kasayod na gid mo nga ang drugs makapatay. So man nga dili na ta mo tilaw ani kay ang kaning kape na ay sulod nga caffeine which is usa ka drugs nga makapatay sa atong lawas. So mo ni siya no ang epekto sa kape kung magsige ra tag kape una maka-addict. Lisod gid og biya kay magsige magkape so maka-addict gid siya kay namay drugs and then ginapagana og maayo ang nervous system. So man ni siya tinod gid ni siya kay mo man gi-proclaim sa advertisement nga alertness of mind. So tinod gid nga alertness of mind pero patay pod imong mind. So ganan man no. So dili ayo and then nagaresulta sa ulcer. Mo din ang usay sige ra kog kadungog mga nadagan nga gi-ulcer ko. Unsay inong dan sa ulcer? Hinay naman lagi.
Unsa hinungdan sa ulcer? O, mo na siya hinungdan sa ulcer. Kapi pa more. And nagapataas sa blood sugar. O, katong na yung mga high blood dira, o, kasayad na mo nga, dili ni para maayo sa inyo, ayaw na mo kape, biyain na ninyo. And then, makadaot sa bato, o pwede mahimong hinungdan sa cancer. So, sa una, isa ra kabuk nga klase sa cancer. Karon pila na? Daghan ng klase sa cancer. Kaya nga naman, tungod sa kape. Mao na siya. And then, sakit sa kasing-kasing, cancer sa gianan sa ihi. Oy, mo na din yun. Naisay nga, maglisod lagi kong pangihi. Sakit kayo. So, mo na, sign na din mga kaigsunan. So, kung na mo isayin inani, na, mo na ni siya. Patanaw na mo, pagbiya na mo aning kape. Og sakit sa utok. So, dili ra day ang ilimnong makahubog do ang sakit, makasakit sa utok. Apil po di ay ang kape. O, so, mo na nga, dili na tamo inom ani. And then, nagapataas og dugo. So, taas nagari mong dugo, dungagan pa ni mong kape, mas labaw ng taas imuhang dugo. And then, labaw sa tanan, caffeinism. Kaning caffeinism, makiksunan, nagid ko'y kailani nga kanang, dili taga diriya, kana, kauban rin ako sa work. Kanang, dili gid siya mabuhay sa isa kadlaw, nga dili siya makainom og kape. Wala lang pod ko nang utanag, pila ka kape, ang mahurot sa isa kadlaw, no, kay, sakit na pod kayo na. Pero atong tanaw, oy, disclaimer niya, wala ko napadungdungog sa mga kaigsunan diriya nga dili mabuhay nga way kape ha. Pero gitambag sa tuwa nga kung manghinapi ka, di ka mabuhi, mainom og kape sa isa kadlaw, biyain na kay maghatag na sa imo og kamatayon, dili na maayo sa atong panglawas. So mo na nga pagbiya na mo ning kape kay dili ni siya maayo. Di na ako ikuan kay basig kwanta. Ingon pa ni Dr. Harold Shirach, caffeine ang droga nga anaa sa kape, giklase sa mga libro nga usa ka stimulant ug usa ka hilo. So, adunay study no gikan sa medicine nga 1 to 5 cups of coffee a day increases heart attack risk by 60% or more. O more cups, 6 or more cups increases by 120%. So, kibali kung sa isa kadlaw, kalima ka nagkape, or sa isa kadlaw, kapulo ka magkape, dili lang 100, 120% nga kamatayon ang ihatag sa imuhan. May nga din, wa pa man lagi ko namatay nga 50 years naman kung nagkapi. Wala ka gipatay kay hinay-hinay gipatay ang imuhang sulod sa imong lawas. So man nga dili siya maayo sa atong pang lawas. So unsa diay ang atong buhaton? Unsa ang buhaton sa Dios sa mga taong nagaguba sa ilang lawas? So kay nasay daman ta nga atong lawas templo sa Dios, dili na to ni siya hugawan. Pero kung ato ning hugawan, unsa may atong gubaon, unsa may mahitabo sa ato? 1 Corinto chapter 3 verse 16 to 17. Wala ba kamo manghibalo nga kamo templo sa Dios? Og nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo. Kung may tao nga magalaglag sa templo sa Dios, ang Dios magalaglag kaniya. Kay ang templo sa Dios balaan og mao kana kamo. So nindot kayo no, sakit man pamalandongon, pero kung kita mismo sa atong kaugalingon, dili na to ampingan atong lawas. Ang Dios mismo mulaglag sa atwa. Kinsa may ganahan diri mo gamit og trapo nga hugaw og ibalik pod og trapo? Kinsa ganahan mo gamit og trapo nga hugaw? Ha? Di mo ganahan mo gamit og trapo nga hugaw? Di ba dapat limpyo atong gamiton? So mo na ang gusto sa Dios no nga kung magserbisyo ta saya, dapat limpyo tang muatubang sa iyaha kay og trapo na gani, makasasala na ganita siyang atubangan, hugawan pa ginatog samot, mas makalaglag sa tuwa. So man atong hinumdumon nga kita templo sa Dios. So kani unsa man ha? Hinayoy unsa Oh, very good kay mga bata kay siga relyo. Kasayod ko, kinsay maayo ani atong mga papa gihapon. Kay mo man nilang binuhatan. Nami kay pagngon. So karon kay nasayod na ta nga kaning sigarilyo, dili ni may sa putong panglawas. Kung namoy makitan darag sigarilyo, istoryahin ninyo nga, ang sigarilyo, dili maayo sa panglawas. Kay kaning sigarilyo na, gihapoy drugs. Unsa gani ang drugs? Mabuhi, mapatay. Kamo nagingon ha? Ang drugs makapatay na siya isulod nga, harap to.
ay nicotine. So dili siya maayo sulod sa tong lawas kay naay drugs. Unsa po ang epekto sa pagpanigarilyo na is sakit sa kasing-kasing. Mingon na ba rin ang papa nato? Naglisod naman kung ginhawa na. Sigarilyo pa more no. Mama na nga tambagan atong papa nga kundi maglisod na nga ginhawa or atong mga amigo or atong mga barkada or atong igsoon nga ayaw na pag sigarilyo kay di lang gid ka maglisod og ginhawa, mamatay gid ka dayon. And then lain-lain nga klase sa cancer. So kung makakanser ang kape, mas makakanser pod ang sigarilyo, emphysema o pagpanganak nga kulang sa bulan, hinay nga sirkulasyon sa dugo, paglisod o ginhawa or strokes. So mo rin ang uban no matingala ta nga anong na stroke man ni siya kalit nga wala man tanay gibati. So tungod day kaysa pagpanigarilyo. So nagpasidaan ang Dios gid sa ato no gipainumduman ta karon nga ang makapatay ang pagpanigarilyo. Unsa ang pagpanigarilyo? Makapatay. So ganan mo na dili. So mo na nga dili na to tugutan ang atong Dios, ang atong lawas nga mamatay tungod ani nga. So ingon pa, napoy sugo ang Dios gikan sa commandment niya no, Exodus 20 verse 13, ayaw pagpatay. Pero kinsa may nagpatay sa ayaw pagpatay nga atong gipatay atong kaugalingong lawas. So dili na tinuyuan sa uban, dili na gi-encourage sa advertisement nga pagpanigarilyo mo kun dili kamo mismo sa inyong kaugalingon nagpatay sa inyong kaugalingon nga naman tinuyuan man ninyo kay kasayod na gud mo karon nga dili mayong pagpanigarilyo pero nadigarilyo gihapon mo kapmura ini patay sa inyong lawas. Pero ingon ang Dios ayaw pagpatay sa man karon pa lang dili natupat yon ang atoang lawas para nga makaangkon patag taas pa nga kinabuhi. So unsa nga so kadto no mao ang katong gihisgutan nato ganiya is about to sa mga ilimnon nga dili nato angay nga imnon kay di makadaot sa atong lawas. So karon atong pagahisgutan unsa nga mga mananap ang gitugot sa Dios nga pagakanon sa tao. So unsa day ang gitambag sa ato sa Biblia sa nga angay nato nga pagakanon. Ingon pa sa Leviticus chapter 11 verse 3, kadtong tanan nga may kuko nga pikas ug may tiil nga buak nga og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap kini maoy mahimong kanon ninyo. So sa tanang mga animals nga nadinhi sa yuta or naglupad man ang atong kanon nga mga karne is na dunay tulo ka requirements. Una is may kuko nga pikas, may tiil nga buak og nagapangusap. So unsa ganitong requirements nga tulo ka buak nga angay natong kanon? Una, unsa? Og nagapangusap. So karon atong tan-awon niya sa Deuteronomy 14 verse 7. Bisan pa ni ana kini dili ninyo pagakanon yadtong mga nagapangusap sa kinaon kun sa mga adunay kuko nga pikas, kamelyo, ang libre ug mga kuniho kay nagapangusap sa kinaon sila apan dili pikas ang kuko mga mahugaw kini alang kaninyo. So di ba sa requirements is tulo ka buok. So kini makita ninyo kanang camel, kanang rabbit ay kuniho dili siya pagakanon kay nganuman nagapangusap siya sa iyang kinaon pero dili pikas ang kuko. So dapat kay 3-in-1 man tong gihatag sa Ginoo, 3-in-1 pod siya. Kini kay 2-in-1 raman kulang og isa. So dili siya makaon kay dili pikas ang kuko. So man nga dili nato ni siya kanon. And then ingon pa sa Deuteronomy 14:4-5, kini mao ang mga mananap nga pagakanon ninyo, ang baka, ang karnero, ug ang kanding, ang siervo, ug ang korzo, ug ang lagsaw, ug ang oso, unicornyo, ug ang baka nga ihalas, ug ang kanding nga ihalas. So nganong gitugot gani ni nga kanon kay? Unsa tong unang requirements? Uy, nakalimot na sila. Unsa requirement gani sa Ginoo para kanon nato nga karne? Ha? May pikas nga? Unsa pa gyud? Unsa pa gyud? Kini sila is pasok sa tanang requirements. So makita ninyo ang tiil, buak ang tiil og nagapangusap sa ilang kinaon. So mao na siya sila ang mga karne nga gialaw sa atong buhi nga Dios nga atong pagakanon. Pero ingon po dinhi sa Deuteronomy 14 verse 8, og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala
wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila niini, dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga patay nga lawas. Sa atong tanano, ang baboy, tanawan ninyong tiil. Kapasar dili. Kapasar no, kay naipikas og buak nga kuko. Pero nagapangusap wala. Ngano man kay, tanang makita niya iyang kanon og iyang tunlon. Bisag pita, bisag tai, bisag iti. Tanang nasa iyang palibot iyahan ng kanon. So man nga hugaw gyud ang baboy og wala gitugot sa Dios nga atong kanon. Kay bisan man kini siya may pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon. So hugaw kay ni siya no mo nga dili ni siya gipakaon sa no og aside ba mo mga kaigsunan nga kung mukaon mo og baboy aduna siya kanang di ba ang atong lawas kay natay bitok, mas labaw pa sa bitok ani mga kaigsunan ninyong maangkon kung mukaon mo og baboy na siya gitawag nga trichina worms. So kini nga worms mga kaigsunan gikan sa napa na siya sa baboy, murag itlog pa siya kibali. Pero pag ato ng kanon ng baboy, dirian na magdako sa atong sulod sa atong lawas nga. Bisan saan pa ni siya pagluto, dili siya matay. Sumo na nga, makakuha tagdagang sakit tungod ani nga karne kay daghan kay siya sakit pod nga ihatag sa ato which is trichina worms. So mana siya. So unsa man ang problema kung mukaon tag baboy? Una is puno kayo sa tambok og cholesterol. So mo rin makita tag tawo nga grabe ka busok gyud kaayo tungod kay napuno na sa tambok og makakuha og cancer sa pagkaon sa panit batog o internal organs. So imbis kay isa ra ka klase sa cancer, 20 na kabuk ang ng cancer na sa imong lawas. Matingala na din tanong nga kadaghan na ninyag maintenance. So pulo naman kabuk ang ginainom nga tambal. So dili maayo makaigsunan no kay daghan tag sakit nga makuha. And then produkto kay adunay sagol nga nitrate nga pwede makuhaan og cancer. Og mahimong hinungdan nga magsakit sa digestive og sa tiyan. So kung magsakit mo, mana na siya ang result. Tungod kay nikaon ta ani nga klase sa karne. So muna siya no nga dili maayo nga ato ning kanon ang karne sa baboy kay dili siya limpyo og hugaw pagid ka ayo sa tubangan sa Dios og wala pod gitugot og wala pod gihinluan sa Ginoo. Pero murason man gid ang tawo nga gihinluan naman ang baboy ingon gani sa Biblia kay gihinluan na. Pero kung atong tanawon nga gihinluan sa Biblia no, makita ni siya sa Acts chapter 10. Kini siya usa ka panan-awon ni Pedro nga sayang panan-awon nakita niya ang langit nga abri og tanang klase sa mananap na naog gikan sa langit. Tanang klase nga na din niya sa kalibutan na naog og adunay tingog nga nagingon nga tindog, patya og pero kung atong tanawon mga kaigsunan, ana pa si Pedro nga, Lord, sa tibok na kong kinabuhi, sukad sa akong pag-anak, wala pa man ko nakasulay og kaon aning mga mahugaw nga mga mananap. So putlo na to no, kani siya nga illustration is wala ni siya nagpasabot, walay relasyon may tungod sa pagkaon, kundili kini may tungod sa mga katawhan sa Dios nga kitang tanan Israelites man o hintil, isa ra ta nga gihigugma sa Dios. Og isa ta nga gipili sa Dios para nga mag-serbisyo. So kung mo na i-debate sa to, so dili sila makapango lipas kay kini nga illustration is about rani sa ato ang katawhan sa Dios. Wala ni siya kalabutan sa pagkaon nga gidili sa Dios or gitugot sa Dios nga atong pagkanon. So kay human naman ta din niya sa yuta nga mga animals, unsa nga klase sa isda o mga seafoods ang limpyo. So dinhiya na pud ta sa tubig. Unsa man nga klase sa mga pagkaon ang gialaw or ay mga isda ang gialaw sa Dios nga atong pagakanon. Ingon pa sa Leviticus 11:9, sa mga nagapuyo sa tubig kini mao'y makaon ninyo ang bisan unsa nga may mga kapay ug mga hingbis nga anas sa mga tubig sa dagat ug sa mga suba kini mahimong kanon ninyo. So sa tanang mga sa mga dagat, suba, tanang mga tubig nga naglibot sa tuwa, ang atong kanon nga mga karne sa dunay duha ka requirements. Kini una is nay mga kapay ug ikaduha nay mga hingbis. So sa inyo makitaan sa picture nay hingbis wala. Nay hingbis wala. Na og naapoy mga kapay. So kung makakita tag animals nga nasa tubig, kung wala gani nay hingbis og kapay, himbis og kapay dili nato na
kanon kay hugaw na sila og daghan nagsakit nga ihatag sa ato. Maura ni siya ang atong pagakanon nga karne. Og sa unsa nga klase sa langgam ang dili limpyo. So dinhi ana pud ta sa langgam. So pareha ra gyapon ni sa requirements ganihan no, tulo gihapon ka buok 3 in 1. Sa ingon pa sa Leviticus chapter 11 verse 15 to 16, ang tanan nga uwak ingon sayang matang, ang abistros ug ang mananagit sa gabi ug ang laro ug ang manaol ingon sa ilang matang. So kini siya no, dili ni angay nga pagakanon kaning uwak, abistros, mananagit kay tuod makita ninyo sa ilang tiil, di ba? Pikas ilahang tiil, pero wala na sila nagapangusap sa ilang kinaon nga naman. Diretso ra nila tunlon ilang kinaon og labaw sa tanan mga carnivores na sila karni po ilang kanon. Nga kung makakita sila mga animals nga diretso ra na nila kuhaon og ilahapod nga tukbon og ilahang kanon. So mo na nga dapat 3 in 1 gyud gihapon siya. Doon ay pikas nga til pero wala nagapangusap, dili nato na sila kanon nga mga langgam. So atong i-summarize no ang atong gihisgutan ganiha. So dili gusto sa Dios nga padayon tang mag-inom og kape, dili sa Dios nga magpadayon tang manigarilyo, dili sa Dios gusto nga mag-inom ta or mahimutang palahubog o mag-inom tag mga hugaw nga mga kanonon nga wala gitugot sa Dios or sa mga drugs nga wala niya gitugot. So man nga kung kita pod mismo karon kay nakasayad namang gyud mo kitang tanan ato na ning biyaan og undangan. Kay unsa day gusto sa Dios? Gusto ni Jesus nga atong kinabuhian ang posibleng pinakahimsog nga dieta og talikdan ang mga pagkaon nga gidili sa Biblia. So pinasikat sa atong Biblia no, gitambagan na gid ta nga dili to maayo sa atong panglawas ug ang atong Dios gyud mismo nag-ingon nga makadaot to sa atong panglawas kay wala to niya gihinluan ug wala niya gitugot. So kita pod mismo sa atong kaugalingon ato pod tong sundon. Kay si Jesus ang naghatag niini nga mga prinsipyo sa mayong panglawas aron kita maka-eksperyensya og maayong panglawas og kinabuhi diriya sa kalibutan. So nindot kayo no kay ang Dios mismo gusto nga natay maayong panglawas. Gusto ba mag maayong panglawas? Kana nga tulog dira, gusto mag maayong panglawas? So kitang tanan no gusto tag maayong panglawas. So kung gusto ta makabati or magpuyo dinhi sa kalibutan nga nay maayong panglawas, baskog himsog, wala tay sakit nga gibati, wala tay tambal nga gimaintenance, gimaintenar, tambal nga gimaintain. So biyaan nato no kay para maka-experience or magkinabuhi ta din nga maayo atong lawas og tas pod atong kinabuhi. So gusto ba day gi-require ba day sa Bible nga mag-vegetarian tang tanan? So wala mga kaigsunan no kung dili gitambagan ta sa Biblia nga kung gusto ta magkinabuhi nga 10 times healthier, 10 times isog sama sa kang Daniel og sa iyang friends atong tumanon ang sugo sa Dios. So adunay tulo ka diet or tulo ka klase sa pagkaon nga gusto sa Dios nga ato nga pilion. So sugod garon mga kaigsunan, pagpili mo aning tulo kung unsa inyong pilion no. Una, pinaka maayo. Unsa man yung pinaka maayo nga ang atong kanon is prutas, gulay, pure water or mga pure fruits nga mga juice or ikaduha kaning mga karne nga gitugot sa Dios kay kini hinlo. Ug ang ikatulo is ginadili og wala gitugot sa Dios kay mahugaw para sa atong panglawas. So kung kamo papilion mga kaigsunan, asa may inyong gusto ani? Pinakamaayo, gitugot o ginadili sa Dios? Wow, very good. So kita gid mismo no kay nakasayad na ta atong pilion ang pinakamaayo nga pagkaon. Husto ba ang pagpadayon sa pagsubak sa kabubuton sa Dios human nato madawatan ang kamatuoran? So karon kay nakasayad naman ta nga dili to maayo sa atong panglawas or nay gidisenyo ang Dios nga atong pagakanon, dapat dili ta musupak saya. Pero kay karon kay wa man gid nato gidawat ang Ginoo, misupak ta saya. Gusto gyapon tag mukaw naning mga mahugaw. Ingon pa sa Hebrews chapter 10 verse 26
Kay kung magpakasala kita sa tinuyo sa humanta, madawat ang pagila sa kamatuoran, wala na'y halad tungod sa mga sala. So karon no, kay nakasayod naman mo, natuyoon pag yun ninyo nga mag-inom mo, magsigarilyo, or mukaan mo ng mga mahugaw, nan, kamo na'y manubag ana sa Ginoo. Kay kami, naalang mi din hiya para magpahinumdom sa inyo ha, magpahibalo sa inyo nga, dili na siya maayos sa atong panglawas. Unsang mahitabo niya dong mga tao nga gapadayon sa pagsalikway sa kamatuoran. So karon no, kay mo salikway gyapon ta sa Ginoo, mo sikwahi ta, dili ta mutuo sa Dios, saan siya? Dili ta mudawat sa iyang sugo, ingon pa sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 to 12, ug sa tanang limbong sa pagkadili matarong alang sa mga magakawala kay wala sila managdawat sa gugma sa kamatuoran, aron unta mga luwas sila, ug tungod ining hinungdan ang Dios nagapadala kanila sa buhat sa kasaypanan aron managtuo sila sa bakakso. Kung kita mismo no sa atong kaugalingon karon, dili ta mudawat sa Dios, dili na to sundo ng iyahang tambag, imbis kay mga luwas ta gikan sa kalaglagan, mga laglag na hinuon ta. Kay nganuman kung mubiya ta sa Dios, ang Dios gid pod mubiya sa ato, kay kita naman mismo wala midawat sa Ginoo. Sa pagpadayon aron mahukman silang tanan nga wala motuo sa kamatuoran, kun dili gikahimutan nila ang pagkadili tarong. So kung karon kay dili ta mudawat sa pulong sa Dios, or dili natutumanon iyang sugo or gitambag sa tua, nan magpabilintang makasasala, magpabilintang mas naglunang sa mga sala nga ato Panginoong hugawan ang atong lawas, imbis nga gusto sa Dios makaangkon taghimsog nga panglawas, dili na hinunta niya tabangan nga magmahimsog. Kay kita mismo sa atong kaugalingon wala na to giampingan atong lawas. Ang kadaghan sa mga tao kay pilion ang pagsunod sa lapad nga dalan paingon sa kalaglagan. Dili andam sa pagbiya sa mga butang nga angay biyaan sa dihang mosunod ni Kristo. So moingon sa atong first nga activity gibat ganihan no, nga naa sa langit. Moingon ko sa inyo nga dili ta taga langit kay tagayuta ta. Asa tama kaigsunan taga langit. So dili ta tagayuta mga kaigsunan kun dili taga langit ang tanan. Pero kay tagsa-tagsa kanato no, gitagaan man gid tag kagawasan sa Dios nga mopili. So sa panahon nga mobalik or moanhin na ang Ginoo, sama sa tong eskwelahan nga natay oral recitation nga hadlok kayo, grabe ka kulba, grabe ka, labi wala ka nag-study, tawagon pag mo pangalan, mutindog ka, ikaw ra pag isa, way mo tabang nimo. Mas labaw pa sa panahon sa pagbalik sa Ginoo. Tagsa-tagsa sa to mo atubang ta sa hukmanan sa Dios. So atong i-rate atong kaugalingon karon no, kung makapasar ba ka ta sa Ginoo, kung ang atong grade ba is 70 or 60 or makapass grade ba ka ta 75. So basig wala dili ta makapasar makaigsunan no, kay naglunang pata sa mga sala. So mo na nga sa garaan magid sa to dali ragid kay tama tintal no nga mas piliyon na to atong kaugalingon nga satisfaction or kalipayan. Pero moingon ko sa inyo, maabot ang panahon matubang mo sa Ginoo, hadlok og makauulaw kayo nga matubang mo sa iya nga daghan og mga sala. So manang karon kung gusto ta moadto sa Dios nga yatang dawaton makapasar ta, biya na mo anang makadawat sa tong lawas. Kay gusto ni Jesus nga imong pilion ang masigpit nga dalan paingon sa langit, ang dalan sa kalipay, kalinaw ug kabag-uhan kung itugyan nato ang tanan ka niya. So mo na nga kung gusto ta nga magmalipayon kauban ang Dios, atong itugyan ang tanan sa Ginoo. Karon pa lang atong iampo sa Dios nga bisan pa man sa mga pagdintal apan atong huptan ng atong pagtuo nga nabatnan karon. Makagi babod kita og pakiglimbasog og pagdumili sa kaugalingon sa dihang modesisyon kita nga mosunod kang Jesus. Ingon sa Luke 9 verse 23, og miingon siya sa tanan, kung kinsang bot magsunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpasan sa iyang cross sa matag adlaw ug sumunod ka nako. So kini mga kaigsunan no, nagkinahanglan ni siya og self-sacrifice, which is sa tanang pagabuhaton nato unahon nato ang Ginoo. Mo sakripisyo gid to no, nga bisag uy, kalami kayo ning baboy, gusto gid ko mukha na ni. Kay, karon nasay naman ta nga di na mayo ato nang biyaan. So, dili gid ta, kita gid mismo mo convince atong self nga. Kay, dili na mayo, dili pod nato na kanon. So,
mo na nga ang lisod lang gid ani no kay kita mismo sa atong kaugalingon matintal ta sa mga nagsidlak-sidlak og mga lamian nga pagkaon, so dapat dili na ta magpa tintal. Maayo ba ang paglangay-langay o pag-usab-usab sa desisyon sa pagsunod kang Hesus? So karon kung gusto ta mosunod sa atong Ginoo, dili na ta mag duha-duha or mag langay-langay sa pagdesisyon. Dapat atong i-decide, willing tang musunod sa atong Ginoo og mag-decide ta nga mas pilion nato siya. Kaingon pa sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2, kay siya nagaingon sa panahon nga nahamutan ginapatalinghugan ko ikaw ug sa adlaw sa kaluwasan ginatabangan ko ikaw. Aniya karon ang panahon nga nahamutan aniya karon ang adlaw sa kaluwasan. So kanusa day ta dapat mosunod sa Dios sa panahon nga mahuman na tag eskwela nga sige ra tag study wala gyapon tay panahon, or sa panahon nga nanatay trabaho pero sige gyapon tag trabaho wag gyapon panahon sa Ginoo, or sa panahon nga nagmasakiton na mo naghimalatyon nasa higdaanan nga dili na makasangpit sa Ginoo. Kung dili karon ang adlaw sa kaluwasan, karon ang panahon nga atong dawaton si Jesus Christ, karon ang panahon nga atong sundon og tumanon ang iyahang sugo aron nga doon na tayo makaangkon tag pagkinabuhi nga malipayon og maayo. Kay siya mao ang atong Dios ug kita mao ang katawhan sa iyang sibsibanan ug mga karnero sa iyang kamot. Niining adlaw og magpatalinghog lamang unta kamo sa iyang tingog. Ayaw pagahiya ang inyong kasing-kasing. So sa ato mga kaigsunan, mga kaigalaan, ayaw pagahiya ang inyong kasing-kasing. Kundili, abrihi inyong kasing-kasing og pasudla si Jesus sa inyong kinabuhi. Unsa ang mga benepisyo nga moabot isip resulta sa pagdawat og pagsunod sa kamatuoran. Ingon pa sa John chapter 8 verse 32, og kamo makailas sa kamatuoran og ang kamatuoran magaluwas ka ninyo. So sakit man paminawon no nga dili na ta pwede mo kaon or mainom atong mga butang, pero kung gusto tang maluwas ato nang biyaan o gusto tang maluwas mosunod ta sa Dios. So there are only two sides mga kaigsunan. Jesus sides or Satan side. So kinsa man ang inyong pilion? Kinsay moingon nga gusto sila kang Satan side, pataas ang kamot. Kinsay moingon nga gusto sila kang Jesus Christ nga side. No? So kung gusto ta nga kang Jesus Christ, atong itugyan ang tanan kang Jesus. So karon atong iampo sa Ginoo nga ato siyang dawaton og willing tang mudawat sa iya, pasudlo nato siya sa atong kinabuhi. Kung aduna may problema moabot sa tuwa, ato nang itugyan kang Jesus Christ. Ug ang ikaduha mga kaigsunan is ayaw buhata ang sala nga dili mapasaylo. So sa tanang mga sala nga atong ipangbuhat mga kaigsunan, naay sala nga dili mapasaylo. So ang Dios mismo, ang Dios nga atong amahan, gusto siya nga natay kahimsog, mayong panglawas og perfect nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Pero kung kita mismo sa atong kagalingon padayon tang maglunang sa mga mahuga or dili maayo sa atong panglawas, mo resulta kini og mga sakit, malala nga mga sakit nga moadto sa kamatayon. So dili siya maayo makaigsunan, kay kung mao ning mahitabo sa to, dili na to dawaton si Jesus Christ, kita mismo sa atong kagalingon mubiya pod ang Ginoo. Dili kay ang Ginoo mubiya, kun dili kay ikaw mismo wala ka midawat sa Ginoo, nibiya ka sa Ginoo sa panahon sa kalisdanan or sa panahon nga musangpit ka sa Ginoo, dili na mo tubag ang Dios sa imuha, kay wala na nagpuyo sa imong lawas ang Ginoo. Kay unsa gani atong lawas? Ang atong lawas is templo sa Dios. Pero kung ato ning gihugawan, ato ning gipadayon nga naglunang sa sala, dili na mosulod ang Ginoo sa ato, dili na magpabilin ang Dios sa atong nga kinabuhi. Kay kita gani mismo trapo nga hugaw di gani ta mo gamit, unsa pa ka ang Dios nga matong magbuhat. Unsa ang pangutana nga katulog ipangutana ni Jesus kang Pedro? John chapter 21 verse 17, siya miingon kaniya sa ikatulo, Simon anak ni Jonas, nahigugma ba ikaw kanako? Si Pedro nasubo, kay nag-ingon siya kaniya sa ikatulo, nahigugma ba ikaw kanako? So nindot kay nga pangutana nahigugma ba ikaw kanako? So atong ipakita diriya kita sa garaan laglag, kay sa garaan nga ang atong gugma nga ipakita sa Dios kay wala nakapot sa passing grade nga 75. Basin natong i-rate atong kaugalingon, basig ang gugma nga atong gihatag sa Dios is
5 pesos, 20 or 50. Kita gani dili taganahan nga ang gugma og pagatiman nga ihatag sa tong ginikanan kay 50 50% ra. So unsa pa kaha ang atong Dios nga buhat 200% yang gihatag iyang kaugalingon ug ang gugma din hiya sa ato amo nang suklian pud nato atong Dios og 100% nga gugma tungod kay mas unang nahigugma ang Dios sa ato. So pila ka percent ang gugma nga atong ihatag sa Ginoo? Ha? 50% ra ba or 100%? Oh, 100%. Ug ato ning ipakita pinaagi sa pagdawat o pagsunod sa atong buhi nga Dios. So, gamay lang nga testimony mga kaigsunan. Mayngon ko sa inyo, gamay ra man gid kayo akong sala sa Ginoo. Dili ra kay tantong malala or grabe-grabe. Kay ang akong sala kay sa una no kay sa gamay pa ko kay ang akong sala sa Ginoo kay kuan kanang mangupit sa mama, di ba kay kanang sugon ta sa tong mama nga din pagpalit di dog toyo og asin na tagaan nga kwarta. Unya ang sukli kay di na ba nato na iuli, ihatag idiretso ba nato na sa bulsa or palit na tong pagkaon kay matintal matas mga bata kaubanan natong palit og pagkaon. So ipalit po na tong pagkaon dili na nato uli pero unsa toy giingon ni Sister Javi no nakinumdum patanga dapat matinumanon ta sa Dios unsang kwarta maabot sa tong kamot atong kuhaan og halad og polo og sa una pagyud kay dili gid pud kay kutantong palahubog di pud pala sigarilyo dili pud pala uyab kay kunay mga hagad nga kanang mga classmate or mga schoolmates kay uy Lina do ta mag-chat ta dito do ta maglag ta niya kung maglag kay kasabot naman ta sa napadulong no maingon ako next na lang sa ko pero pag maingon og next kay wara gihapon ambot lang pud sa akong kagalingon sa ako mismo di gid pud ko ganahan ani so murag ang mga tilaw or katong naghansap ko gani dili to tinuod no kay wala pud ko nakatilawan ni bisag kaisa kay bisag ako mismo dili pud ko ga nahan onya dili pud kay ko kanang kuan sito gani laag maglaag-laag kay sa una kay naami si iti pag humag eskwela may mga alas 4 may mahuman nya si iti kay mga alas 6 na mahuman wa po time maglaag kay na si iti mo may kalagutan ako sa una kay gusto ta magdula pero napod ni nga mga program sa school no so wala gid time magdula pero ang sako sa una sala gid pod nako sa kong ginikanan siguro kay kuan dili man anghid di ba kay sige ra man tag eskwela 5 days pag-abot og Sabado ug Domingo, laag diri lag dito ani panangit sa mama sayo panas buntag naglakaw na. Nanay inahan nangita asa na kay iyang anak pero marag feeling nako kay wara man na bala ka si mama kay pasagdan na manggihapon mi nga tagunsa na mi oras muli kay mga silingan na mo sa una didto pa sa Cagayan kay mga parenti ra man pud namo nya. Ang kalaagan pud namo kay amo ra man pud mga parenti. So mga bataot gid pud kay ko sa una no kay akong binuhatan kay balay, eskwela, laag ug mao ra pud gihapon ron. Oh, balay, laag, mo ra gusto sa bata. So, muna nga gamay ra gid pud kayo. Gamay ra gid pud kayo akong sala sa Ginoo dili ra kay tanto nga inana ka grabe-grabe og atong tanan nga mga dili maayo wala gitugot sa Dios nga pagkaon marag sa atong panahon karon kay matintal magyapon ta kanang labaw na ng kape no. Labi nag nay mga kuan, mga events kay lami gid kay kape kay maka-alert sa atong mind. So karon nakasayad na ta kay alert atong mind, patay pod atong mind. So man nga karon murag mo commit na gid nga biyaan nato na kay dili maayo sa atong pang lawas og siguro sa time nga nabautismuhan ko is edad ko mga first year college man nakalimot ako sa tunga edad di na ko mag-ingon pila kong edad ha kay basig inyong kwintahon o kana sa first year college pila may edad kong first year college ha okay murag mao man ay time nga naganhi mi diri sa Butuan og na mensahean mi sa share him didto sa mission. Ug manay time nga kaming tanan sa kauban sa akong family nagpabautismo mi. Asa man edad na ko nga nagpabautismo. Malipayon kay ko no nga sa kaniadtong panahon gamay ra kay akong sala pero kana kay gitugyan ako sa Ginoo, giwala na nako og nagbago ko sa akong kagalingon og nagsimba ko dinya sa Seventh-day Adventist. Ug karon no, bisag di ko ganahan sa iti kay mao ra gyapon si iti gyapon nga style pero mas labang nindot kay espirituhanon ni nga butang kadto kay mga worldly man to. So kani okay ra gyapon ni kay sa una pag magsitino kay ang kalisudan na nako kay maglibog ko sa ilang kanang direction ngayon pasulungkad pa sa kanang Tagalog man gid ilang gamit no kay wa man tanaanad. Pero karon kay murag nindot man ni kay English man ilang gamit makasabot ra taan ni. And then mga teacher pod ko sa children, sa mga kabataan, sa mga cradle, and then o usa ka EY leader sa mga kabatanunan. Asa man to Emerald family be?
Galatia and Zion. Nawala. Asa man kanina akong family. Hoy, isa ra lagi ako nakita. Di gid ko ganahan ani. Mo left the group na gid ko ani ron. Asa man ang Emerald family, mga kabatanunan sa Galatia. Pakita, please raise your hand. Wala day ang maulaw ta sa atong invitees no kay na atong invitees unya ang atong family wala na basta kay nadra sa kilid ang buto gasa. So mani siya ang akong family nga gidala. So I hope pod sa inyo mga batanon karon nga magkauban ta sa tanang taas pa nga panahon og sa tanang mga activities nga naibuhaton sa Bahan Church, makiguban misa inyo og ma-invite pod namo mo sa ato ang family. So wala nagsad si Jesus nga sayon ang atong pagsunod sa iya. So kung musunod ganit sa Ginoo, daghan gyud mga pagsulay or problema ang moabot sa atong kinabuhi. But apan kung atong itugyan ang kinatibuk-an atong kinabuhi kang Jesus, magbago ta og talikdan ang tanang makadaot sa atong lawas, kita makabaton og kaluwasan. So gikan sa atong kining pagkinabuhi nga mahuga, pagkinabuhi nga wala nauyon sa Dios, wala dili gusto sa Dios nga atong maangkon, to magbago ta pinaagi sa pagdawat sa atong Ginoong Hesus. Sama sa ako sa akong pamilya, gikan sa among grabe ka makasasala nga binuhatan, nagbago me. Ug karon ang pangutana, do you love Jesus? Nahigugma ba ikaw sa Dios? Kasayad ba mo mga kaigsunan? Walay makasasala ang makasulod sa gingharian sa Dios. So kung karon kay gusto ta mo testingan na or lisod pagyud biyaan ang tanan ng atong hunaon sa makaduha nga kung gusto ta moadtog langit, gusto ta makabati og og kalipay, gusto ta maluwas, makaangkon og kinabuhing dayon, atong sundon ang So naay time no sa ako nabautisman ko sa edad nga 16 man siguro tayo ingon 16. Then si Jesus Christ nagpabautismo pod siya, nagdawat kang Jesus Christ sa edad nga 30. Ug kining bata nga lalaki nagpabautismo siya sa edad nga 8 o 9 o 7, nakalimot ko sa edad. Kita pod mismo atong dawaton si Jesus Christ, isip atong magbubuhat, atong ipakita ang atong 100% nga gugma pinaagi sa pagpabautismo. Kay kung dili ta mo dawat kang Jesus Christ, si Satan ang modawat sa ato. Di ba? Ingon ko sa inyo, there are only two sides, Jesus side and Satan side. So kung dili mo modawat kang Jesus, kinsa nga side ang modawat sa inyo? Si Satan side. Walay pag neutral, kung dili two sides, duha lang yun ang inyong pilion. Jesus side or Satan side. So karon akong gihangyo mga kaigsunan kay galaan nga kung kinsa man ang gusto nga magpabautismo sa inyo, isip pagpakita sa atong 100% nga gugma sa Ginoo, please stand or palihog ko sa pagtindog. Kinsay gusto magpabautismo sa inyo o gusto maluwas, o kinsay gusto nga modawat sa Ginoo, isip atong Ginoong Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, tagya sa atong hinunlamang kinabuhi. Naabay gusto magpabautismo sa inyo ha? Palihog ko sa pagtindog. So kung kinsa man tong nagduha-duha or kinsa tong wala pa ka-decide karon, palihog ko sa pagtindog. Kung kinsa tong wala pa nakadesisyon, palihog ko sa pagtindog. Kay mag-offer ko og special prayer. Sa mga wala pa nakadecide, please stand. Kung gusto ta makadawat og gingharian or gusto ta makasulod sa gingharian sa langit, please stand. Walay gusto mo sulod sa langit? Adari arang mo sa yuta? Kung if you are kanang gusto ta mo adto sa gingharian sa Dios, please stand. Let us pray mga kaigsuonan. Dalaygon mahimayaon na mga Dios, among gibati ang kalipay ug pagmaya diha sa imong trono, kay adunay usa ka batan-on nga midawat diha kanimo. Ug tagsa-tagsa kanamo o Dios, nagatugyan kami sa mong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug unahuna diha kanimo. Tuguti Ginoo imong balang espiritu magahikap sa mong kasing-kasing nga amo kang pilion sa among kinabuhi. Maka-decide kami sa pag-una kanimo, maka-decide kami sa pagpili kanimo. Sa kinasing-kasing gayud o Dios, among itugyan, among tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, kay wala may mahimo nga
desisyon kung wala ka sa among kinabuhi. Among ginasalig, ginatugyan kanimo ang among kinabuhi. Bisag unsa pa man ang moabot sa among nga mga pagsulay, unsa man ang among desisyon, kami nagapili niya na sa kinasing-kasing gayud. Ikaw tanaw o Dios, magatabang ka namo nga amo kang sundon o gunahon sa among kinabuhi. Ibubo imong balang spirito sa matagos sa kanamo. Gunsari kami o Dios, matabangan kami sa pag-decide, sa pag-abri sa mong hunahunag kasing-kasing, sa pag-una o pagpili kanimo. Wala gid kami mabuhat nga kalampusan sa mong kagalingon Ginoo. Dili kami makabaton og kaluwasan kung wala ka sa among kinabuhi. Busa among ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. Pasayloa lamang kami sa buhat sa pulong sa unahon na din kami nakalapas sa imong tubangan. Kini among giampo gipasalamatan sa ngalan ug gahom ni Jesus Christ, among personal manuluwas. Amen. So, salamat kay mga kaigsunan, no? Pwede nata mo lingkod. Ato lang hinumduman, no? Nga remember the Sabbath day to keep it holy. So, gusto sa Dios nga ato siyang simbahon o galagaron sa tibuok na tong kinabuhi, sa tong lawas, sa tong kalag, sa atong unahunag kasing-kasing. Muna nga ato siyang dawaton o pasudlon sa atong kinabuhi. So, dalaygo ng Dios. Happy Sabbath, mga kaigsunan! So, salamat sa inyong pagpaminaw ug akong buhing pagampo kanunay tang magpabilin sa nga madasigon sa pagpangalagad sa tong buhi nga Dios.